Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Pa? Oo, Nephi. Sulod dali. Manglingkod ta. Ang Ginoo misugo kanako nga ikaw ug ang imong mga igsuon mo balik sa Jerusalem. Ana kang leban ang talaan sa mga Hudiyo ug usab ang kasaysayan sa kagikanan ug gikulit kini sa mga palid nga tumbaga. Ikaw ug ang imong mga igsuon mo adto gayud sa balay ni Laban ug mangita sa mga talaan ug modala dinhi sa kamingawan. Unya, may balibad ba si Layman ug Lemuel? Nagbagulbol sila. Nag-ingon nga lisod ang butang nga akong gipabuhat kanila. Apan ako wala magsugo niini kanila. Apan kini sugo sa Ginoo. Ako mo adto. Ug mobuhat sa mga butang nga gisugo sa Ginoo. Kay nasayod ako nga ang Ginoo dili mo hatag og mga sugo ngadto sa katawhan. Gawas kon siya mo andam og paagi alang kanila. Nga sila unta makatuman sa butang diin siya misugo kanila. Gipanalanginan ikaw sa Ginoo.